Karon mga igsuon, aduna ko'y i-share sa inyo ha kung unsay mga sikreto nga magpabilin ang kalipay luyo sa mga kasakit ni aning kalibutana. Kay kabalo naman gyud ta aning kalibutana, wala man gyud diri ang kalipay. Malipay ta kadali pagkahuman ana muhupas na pud ang kalipay mo, balik na pud ang mga kagulanan nga dili na pud maayo nga atong mga pagbati. So walay permanente gyud mga igsoon, apan salamat sa Ginoo kay nakaplagan ta sa Ginoo, kay tungod sa Ginoo buhaton gyud niya tanan bisan imposible aning kalibutan na apan buhaton gyud sa Ginoo nga mahimong posible ang tanan, nga bisan naata sa kalibutan nagpuyo kung kita naay relasyon sa Ginoo, kung kita mga anak sa Ginoo gyud nga tinuod yun nga anak sa Ginoo, bisan kini temporary ang tanang naa sa kalibutan, apan magpabilin gihapon naay mga butang nga magpabilin gihapon nga mahimong yung permanente sa atong kinabuhi, bisan kini nga kalibutan puno sa kabiguan sa mga problema. Magpabilin ang kalipay sa atong kasing-kasing, no, nay mga sekreto pero karon di na ni mahimong sekreto kay ato gining i-apply mga igsoon. Manghinaot ko nga makatabang ko ni ani kaninyo. Ang unang butang nga makahatag kanato nga magpabilin tang malipayon, mapasalamaton ta sa tanang butang. O di ba sa 1 Thessalonians 5:18 nga naa na diha nga kung mapasalamaton ta sa tanang butang, mo ni sikreto, unang sikreto nga malipayon ta o magpasalamat ta sa tanang butang bisan sa luyo sa mga kasakit nga mga problema, kawalad unsa man mga atong gipang-atubang ani nga kalibutan. Kabalo lang gihapon ta magpasalamat bisan sa gagmay nga mga butang o sa dagko man mga butang, magpasalamat gihapon ta diha sa atong Ginoo. Bisan lisod na gyud, tinuod gyud lisod na gyud usahay mga igsoonong, lisod na gyud ipasalamat, pero maningkamot gyud ta muluhod muampo sa Ginoo ug mubungat og magpasalamat sa Ginoo. Kay kana usa din na siya ka sekreto nga mahimong magpabilin ta nga malipayon. Praise God. Ang ikaduha, be content. Oh, so kinahanglan ta makontento, importante dining makontento ta mga igsuon sa ato ang mga panglantaw, sa ato ang unsa ang naa nato. Kay usa ni nga makatabang nga magpabilin ang atong pagkamalipayon bisan luyo ta sa walang-wala o unsa man simple nga pamumuhay, simple nga kinabuhi, apan kung naa kay contentment diha sulod sa imong kasing-kasing nga kabalutang makontento ba nga bisan gamay na nga butang makontento na ta. Kay mao man ay gusto sa Ginoo nga makontento ta, dili nato sige i-compare ang atong mga kaugalingon didto sa uban sa atong mga igsuon o sa atong mga silingan nga uy may pamanahinuon siya Lord o nga kanang wala siya nangalaga dili sa ti hinimbahon, mas hinimbahon pamanggani ko ana niya, pero naa lagi siya ana nga mga butang, daghan lagi siya ana, daghan kay sila sakyanan, napa sila yung motor karon nakapalit na pud sila og kanang service na napoy bagong service. Ako in town ani Lord, maura gyud taon ni bike ra gyud in town ang ako nagpabilin ra gyud ko in town ani Ginoo. O di ba na depress na ta, imino kana sila Lord wala man na sila nangalagad ba, pero ako nangalagad ko, pero ang ilang balay nindot ayon naanap ilang balay nindot na sad na renovate na sad. O di ba magingana ka daghan sila gamit kami dugay yung nangalagad Lord, maura man gihapon mi ora magwa na ni tubo. O di ba pero huna-huna ra natong tanan mga igsuon, dili na nato kung di man ta makontento, dili na nato mapansin ang mga blessing nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Kay magsige ra compare kay basin pud siguro mga igsuon nga nakulangan pud ta sa pagpangayo, nakulangan pud ta sa mga prayer. Ang atong prayer life siguro mga igsoon stagnant, dili permanente, dili regular. Mao na nga irregular siguro nato no ang atong mga pag-ampo, ang atong komunikasyon sa Ginoo para moabot pud sa ato ang mga blessing. Ang Ginoo gusto din nga i-bless gyud ta sa Ginoo. Mao na nga kung unsay naani mo diha hala pag-ampo sige ayo pagtapol ay pagtinapulan og ampo, pagkugi sa mga pag-ampo, kanunay ka mag-communicate diha sa Ginoo. Og pagkahuman ana ay nagkabalaka niya be content, makontento ta. Kay kanang pagkakontento
nakita na sa Ginoo. Pag once makontento ta ang Ginoo, mo bless na sa tuwa, dugangan pa na, dugangan na po niyang panalang supplyan na sa ta. Kay nga naman nakontento ka naman, kay kung makontento ta, malipay ta mga igsoon, bisan way niabot na to, malipay ta na Lord, salamat aning tanan kining mga blessing gikan gyud nimo Lord, bisag tuod og gamay lang ni tuod Ginoo, pero lami nindot na gyud kay nindot kay sa kong pananaw, kay kini gikan gyud nimo ni nga panalangin Lord. O di ba, di mapabilin ta nga malipayon. So diha ta sa ikatulo na pud ta mga igsoon. Sa ikatulog kini warag lisod-lisod gyud ni mga igsoon, no, bisan pa Kristohanon, wa pa gyud ni na-apply sa uban. Sa ang uban na-apply na po, pero depende sa kung ano, sa depende sa case. Depende sa case mo na nga kini kinahanglan i-apply gyud nato ni mga igsoon, importante gyud ni sa mga igsoon. Ang ikatulo, forgiveness. Wow, forgiveness day mga igsoon, mapinasayloon. Amen. Mapinasayloon. Usa day na nga makahatag og pabilin nga kalipay sa atong kasing-kasing. Bitaw mga igsoon, kay kung naatay kanunay nga kanang gihambin diri sa sulod nato, kanunay naa diri bas puno sige ni sa kayugot, sa pagdumot, sa kasuko, dili gyud na siya makahatag og kalipay sa ato ang mga igsoon. Sige, gapundo ka, gapundo. Kasagaran nga nay mabikil nimo hala pundo. Sige ra kag pundo ba og mga hinanakit sa imong sulod. So di na siya makatabang nato mga igsoon. Mo na nga mahimo ta mapinasayloon, bisan pa nga wala sila nangayog pasaylo, pero ato na silang pasayloon mga igsoon. Pasayloon nato bisan pa sa wala nangayog pasaylo, ug samot na gyud sa nangayog pasaylo. Hatagan nato, hawanon nato tong kasing-kasing, i-release nato tanan mga kabugat. Kuhaon nato na mahimo tang mapinasayloon sa uban, no? Dili lang ni tungod sa ila, nga kuan nga imo nang buhaton kay aron sila malipay, aron sila ano, no, kundi tungod na lang pud sa ato, nga magpasaylo ka, dumot nimo sa tanan nga nagdagmal nimo, atong pasayloon para na lang pud ni sa atong sarili mga igsoon, kay para mahimo tang malipayon. Gawas nun ta nga aron dali ra kay tang malipay, hambin nimo sa sulod nimo, wala may mga pagdumot diha, so makahatag din siya og kalipay. Kay nindot kaayo maglakaw ta ani nga kalibutan, mamuhay ta ani sa ato ang gipuy-an, sa atong palibot, nga wala tay pagdumot, no? Nindot kaayo nga gawas nun kayo ta manglihok-lihok, gawas nun kay ta mubuhay sa atong mga activities, gawas nun kay ta mga lagad sa Ginoo. Nindot kaayo ang atong pagpangalagad, ang atong pagkatulog sa gabi, sa atong pagmata. Nindot kaayo mga igsoon, kay di walay guilt sa atoang kasing-kasing, tungod kay nakapasaylo man ta sa atong isig katao. Mao na nga magpabilin gyud ang atong pagkamalipayon, tungod kay wala na may sulod gipanghambin diri, hawa naman, limpyo naman ang atong kasing-kasing. Lastly, be useful. Unsa man ni siya mga igsoon? So kay kita Kristohanon man ta, so ato ipagamit ang atong mga kinabuhi diha sa Ginoo, nga mapuslanon ang atong kinabuhi while nangalagad ta sa Ginoo. Magpagamit ta sa bulaton sa Ginoo, magpagamit ta sa kahimayaan sa Ginoo, magpagamit ta diha sa iyang ministry, sa bisan unsa nga mga butang nga pwede ta magpagamit, no? Nung tanaw nimo, wala man ko hiyas, di man ko diha mapuslan sa simbahan, kay wala man ko hiyas, no, imo ra nang huna-huna, imuha ra nang pagbati nga wala kay hiyas. Kay tanan tawo gikan sa Ginoo, gibuhata nga mapuslanon sa Ginoo. Wala pa lang nimo na discover kung unsa ang naa diha nimo nga posible nimo nga magamit ka diha, makatabang ka diha sa buluhaton diha sa Ginoo. Pwede man good nga kuan daghang mga pamagi magsun, bisan sa gagmay nga mga butang sa imong pagka-prayerful, o mahimo kang useful diha, moampo ka sa uban, moampo ka sa ministry, moampo ka sa imong mga pastor, moampo ka sa imong mga leaders diha sa church, moampo ka sa imong isig katao, o ministry man na magamit ka diha, kay ang church nagkinahanglan na og prayer warrior. O basin day prayer warrior ka, wala lang nimo na discover, o ginudaghan kay mga igsoon, bisan tod nga di ka mutindog sa pulpito, pero pwede gihapon kang magamit mga igsoon, no? Mutabang kag mga sa panahon sa mga pahina o sa mga daghang mga activities diha,
magpatawag ang pastor nga kita magadto ta sa simbahan, magpahina ta natay buhaton nga mga activities. So tuwa ka maguna ka didto bisan sa gamayng mga butang magsilhig-silhig, magtrapo-trapo lang ka, maglampaso ka, manghugas ka unsa may mo mananom bakag mga bulak para sa kahimayaan man na sa Ginoo, sa church man na imong gibuhat, sa balay man na sa Dios imong gibuhat. So na useful na kadiya, nagamit na kadiya mga igsoon. Dili man gud tanan nga moingon nga kanang gamiton sa Ginoo sa pulpito ang tanan manungtong, no, dili. Dibisan pa diha maglilimpyo ka lag CR galamiton nagamit na kadiya mga igsoon kay kung magunsa naman lang ang CR, magunsa naman ang simbahan kung walay manglimpyo. So kung naa ka ingana nga pagbati kung ipaggamit nimo ay imong kaugalingon sa mga gagmayng butang nga para makapahimaya diya sa Ginoo, useful na kayo ka, so kabahin na ka sa body sa atong Dios nga mao si Jesus Christ. So nahimo na kang maggamit kay lisod kaayo ang usa ka Kristohanon nga dili magpagamit, dili magpaambit kung unsa ang naa niya. Kay mahimo tang stagnant namo na dali ra kay tang maluya, luyahon kay ta, biklonon kaayo ta, no? Ingana na siya mga igsoon mao na nga para ma-enjoy po nimo imong pagpangalagad. Atong pangutanon ng Ginoo sa may pwede na akong matabang Ginoo. O di ba? So kana nga mga butang mga igsoon nga mahimo tang mapasalamaton diya sa Ginoo sa tanang butang, mga bad times man na o mga good times man na mapasalamaton. Sikreto na nga mahimong magpabilin ta nga malipayon. Ang ikaduha, be content, makontento ta kung unsay naa diha, magpasalamat gyapon ta sa Ginoo. Malipayon gyapon ta, dili gyud makaatake ang kagul-ana sa imong kasing-kasing. Ang ikatulo, mapinasayloon o mupasaylo ka dayon, dili gyud nimo dugay mupasaylo makahatag nagkalipay. Ang ikaupat mao tong be useful nga magpagamit ta bisan unsa nga mga pamaagi nga available kaayo ta dayon diha sa buluhaton sa Ginoo. So mao na mga igsuon, ang upat ka sekreto nga magpabilin tang malipayon ni aning atong journey sa atong pagpangalagad diha sa Ginoo. Kay importante gyud kaayo ang Kristohanon nga malipayon while nangalagad sa Ginoo kay makalahutay gayud na ug musugakod gayud na sa bisan unsang trahedya o bisan unsang mga pagsulay, mga trial sa kinabuhi, musugakod gyud na mo overcome gyud na antuson gyud na andam gyud na mo sacrifice tungod kay naamay ka malipayon nagpabilin sa iyang kasing-kasing. Praise God, hallelujah. Ug kini lang akong ma-share sa inyo mga igsoon ug ato nang i-apply kay sa ako ang kabahin mga igsoon gina-apply ko na pud na uban sa tabang lang gyud sa Ginoo, grasya lang gyud sa Ginoo ang tanan. Matuman nato ni ma-apply nato ni sa tibok natong kinabuhi, inubanan pud sa grasya ug tabang gyud sa Ginoo.